Ya. Kana kita ya? Ha? Tungay ta? Tumay da? Oo. Asa mo tamo kaon? Ano kita sa caps lock? Wala pa ko'y kwarta. Sus ako na bahala saan? Ah, ta. Ay. Tumay na kadi. Ano kita sa caps lock? Kapslak. Ano sa man yung kapslak? Oh, kapslak ah. Ano lang ko lang halin? Kapslak. Kape. Ha? Kape. Kape? Terus kailangan niya ka na ng stick. Ewan ko na na. Ikaw nang hagad niya. Ha? Ang pala na yung drive. Ikaw mo kayo bayad? Ha? Ako na bahala saan? Muna ako sa kasi na malbiri. Kapslak. Caps lock kape. Gusto mo yan ng magkakape-kape, labing-labing nga nilaga mo. Bagangga ni, bagangga. Bagangga. Ang bulalo daw yung kuhan. Eh, mamili ko gani ko. Na. Ikaw mga bahala. Ako na bahala saan? Hey, yan na. Ada. Kana ho. Ya. Kalau kapslak. Tulog na lugan ang kapslak. Ini. Ito bisa mo na. Oh, ganyan eh. Ganyan. Ganyan oh. Wow, with egg guys. Ini balik. Ganyan. Burger. Mau na to. Na. Mau ni katong Kaya ka lang. Minin. Kani. Dari bigo ya. Kaya ka lang. Ano mo yan? Kaya ka na kini. Na. Una shawarma sa ini, shawarma. Shawarma. Ilan na kani? Opo. Try lang. Pandu. Kaya. Healthy. Outlook. Ang pipino. Ni ay? Burger siya. Wala ini kung burger. Na. Na. Togo ko. Dito pala. Bong. Mukha na galing mukha. Oh guys, ganito kumain yung mayaman. Oh, social. In reality, Di cut niya muna. Pero in reality na ito. oh, sige.